Ang final output sa atong plate number sa sakyanan. What's up guys? Welcome to my vlog. Ang karon adlaw tudloan ta mo sa Paghimo temporary plate para sa sakyanan. So ang materialis na nga kinahanglan is mao ni sticker o ang iyang backing, duha ka buhok o iyang plate acrylic. Gamit ko diri is 3mm ang kabag-on sa iyang plate. So muna ito gamiton para sa sakyanan guys. Kung ganahan mo palit o mga ingani guys, mga acrylic ng mga kinating na daan gamit ang laser, comment lang mo ha sa comment section below kay tudloan na tamon asa dapitan ni mapalit o kani mga sticker. Sunod, ang atong buhaton is sugod na ta layout sa tano. Ato sa layout ang plate number ng atong himuon nga ato ibutan diri. Okay, let's go guys. Okay, mo na yung layout no. So karon ato na siya ikat. Okay, ready na atong layout. Ready na siya para cut diri no. Ano na siya guys, ano na itong sticker na ito ipapilit at acrylic. Guys, mana? So, mana siya ang final output sa atong plate number. So, kung ganahan mo makaibaw sa presyo ni PM lang mo or message lang mo sa akong YouTube channel o sa Facebook na page ng temporary plate and tarpaulin printing. Thank you! Salamat pagtanaw! Ayaw kalimot pag-subscribe o pag-share sa akong videos. Salamat!